Not all questions can be answered by yes I am or on no. cross, Your Honor, please. Counsels. Never mind if you're on cross. There are limits to cross-examination. Counsels. Misleading questions are not allowed. They on are cross. allowed. Ang unang dimension leading. Ang unang dimension leading day, no? Na high blood taon po ni si Kapuna. Walay high blood, right? So saktos lang duha. Sakto si Silene, saktos Kapunan. In fairness, nilang duha. Andi lang sakto may galang kakapunan nga niingon siya nga managpa siya. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa kauluhan o dugang mga balita mga kaigalaan, generation divide. Sama og naklaro dihang ni ulbo ang tensyon tali nilang House Private Prosecutor Lorna Kapunan og Defense Counsel Attorney Christine Ferrer. Atol ni sa ika-15 kaadlaw na nga impeachment trial. Straight to the point. Sa impeachment ni VP Sara kagahapong adlaw mahigala, si Kapunan nakabuhi og mga pamuong nga kung mahimo iya mahigalang palpalon, si Attorney Christine Ferrer, medyo nagkainita ito mga sukitig paminaw niya. Ato na isgutan ron. Doon na mahigalay mga panghitabo sad niya diin kinigos Kapunan muraog. Actually, maayang laki ni Kapunan. Makita nimo nga litigator gisa anad kaysa mahigala pero ang iyang pangidaron lang medyo taas na ba. Unya na arbanggaan mahigalag bata nga mura ra pug iyang apo. Kung mga abogado may galang Sara Duterte, mga batanon pa. Unya manukol ra ba? Sa mga batanon pa, unya mo fight sad ba? So medyo high blood ba kato si Kapunan? Atol niya agi katawa mga sukitig paminaw. But in fairness ha kana si Attorney Kapunan ay mapanidaan ni mo mahigala nga antigo gyud siya nga litigator. In fact, dali sa maka-bounce back og dunay mga kakulian mga sukitig paminaw. Pero mao lagi na og magka-ngilngig kay ka nga litigator kani adto. Di gyud malikayan nga dunay panahon gyud nga padung na jud ka sa kuan pod, no tungod sa pangidaron. Manang nitambag po ni sa Panilo nga paprihan niya edad nga may mo pahuway na lang po. Lagi ka kataw-katawa mga sukitig paminaw. Kay kini po sa Attorney Ferrer may higala mo, sukol man bisag bata pa. Og kinini ang pakig-irgo sa gid mahigala ni Kapunan. Bita-bita to si Attorney Puwa kay di man lang niya kuno sa Kapunan. No, kalma kayo mo na nga kuanan dili ang angay dili na angay mahigalang lanisan dili na. Ang dili angay objekan wala na. So mo na nga mo na kaigon ko nga so far ha sa kon obserbahan mga kaigalaan kadto sa Attorney Puwa kalma kayo Anya kini rong babae si Attorney Ferrer nga batanon mga kagalaan kay mo sukol man mga higala og di magpaalkansi pod murag na high blood sa Kapunan siguro. Ato lagi katawa mga kagalaan. Doon ay mga puntos Kapunan nga sakto siya. Doon na po yung mga punto mahigala nga sakto si Ferrer. Ato rin evaluate ha para klaro lang. Unya pareha man sa mga lawyers ato man ay mga sisters o sa profession mahigala sa abogasya maingon ko nga parehas ang duha maayo no dili ako di ko manaway mga abogado mahigala nga unsa pareha na mga maayo kanya usahay lang gyud mga kagalaan doon na lang po yung mga atong hatagag hisgutanan karon taon-taon labot ni ini mga sukitig paminaw unsa man din ang leading question unsa man din ang misleading question no ato nang apilon paghisgot niyan taon-taon mga kagalaan. Straight to the point. Sa atong pagaban-uban ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang schedule sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte magpabilin sa buntag nga schedule taliwa sa gisugyot ni Senator Judge Mig Subiri nga ibalik kini sa hapon. Straight to the point. Mig Subiri mga kaigalaan
Una ning nireklamo nga alas 10 ang hearing sa alas 10:30 lang kay matraffic kuno siya. Mas grabe ang traffic kung kani ka sa peak hours gyud sa alas 8. Alas 7 ka na, may grabing traffic. Ingon sabihin matraffic kuno siya, may galamon ang ipauswag lang gamay alas 10:30. Ya karon so wa magyud mauswag alas 10 kadto sa alas 3 ang impeachment trial. Unsa ba kay nabantayan nila mahigala kay primero alas 3 man to pataas. Man gibalhin sa buntag. Karon gusto na po si Subiring ibalhin na po dito sa hapon. Tapos pagkakaroon mahigala nagpabilin sa iyang schedule nga buntag hapon, no? Alas 10 ngadto sa alas 3. Kalisura ining kalakihan mura mo mga tao murag nagkaanam na salbaga. Gilaay na pod murag wa na kayo interes sa kaso. Ngalitan-aw nila ares buntag murag wa may mananaw. Boses na Siyempre busy ang mga tao, nanarbaho ang mga tao, 8 to 5 gud ang trabaho. Kaya mo na lang palabuno ng impeachment. Impeachment matangtang bakas BP Sara o dili. Unya ikaw nanarbaho ka. Nya sige kag tan-aw impeachment, nya dili na para sa imong trabaho, taga media ka. Para newsroom na mo, amo ipa-monitor ang impeachment. Nandi ka taga media, ang imong trabaho na ka sa opisina or na ka sa unsang klase sa trabaho, magsige kag tan-aw impeachment kanu sa ka matangtang bakas BP Sara di ba ka matangtang. Nya ikaw sige kag tan-aw, ikaw pa'y unang matangtang hinuon. So expected mahigala ang katawhan di na ginamo sunod sa impeachment. Gawas nga nagkalaay na pod sa Attorney Lorna Kapunan mantigo siya nga abogado og maminaw kanya labi pa og law student ka or abogado or law student ka, mura ka appreciate ka pero katong uban nga kalaay ba sa danaw. Mura ka nagtanaw sa salida mahigala ba nga lahi man ang action movie. Tanaw kag mga salida ina na nga mga debate sa korte, depende na nga kuan na may nindot nga mga salida nga mga kuan mahilig yung kag abogasya ganahan ka pero uban na yan wa may unsa man lang sige man lang istorya. Unya kanagod mahigala og daghang mga dokumento ang panghisgutan mura kung na ang kaso bita-bita og ang kaso nga mana kung ingon lagi katong Article 4 katong kasuha about sa grave threats o about mahigala sedition, inciting to sedition gipresentar to mga taga NBI medyo alegre pa to kay mura man to criminal case pag abot na karon sa confidential funds nga daghang mga dokumento na mura ng civil case muna medyo laay. Medyo boring unya during sa direct examination si Kapunan mo direct examination sa iya pong pangidaron no nga medyo hinayon na po ditawon po si Attorney Kapunan but in fairness niya makita nako nga mantigo gyud paspas maka-bounce back banggiitan nga abogado although ako kita niya korte gyud dito sa kauluhan but karon sa impeachment may baw nimo nga anad gyud karaan gyud nga litigator no pero murag kapuyan sa mo barog sa lingkod na sa ako. Ati pagtagad rumutaga mga sukit tig paminaw no atong evaluate ning ila mahigalang panaglantugi mga kagalaan mo nang ni manifest sa Attorney Ferrer nga kita mga abogado pareha ra man ta equal man ta wa may edad ning abogado og mabata ka o mabag-o o kuan ka importante pasal kag bar exam equal man ta pareha tag lingkuranan sa korte so mo kana nga dili mayo nga dunay mga side comments nga medyo lahi no mo ni ang gi-manifest may gala ni Attorney Ferrer pod kagahapon og mo na nga gi sultihan pod sa Attorney Kapunan ana mahigala og mingon siya nga mo promise siya nga mo behave. Atong hataga pagtagad butaga mga kaigalaan sa atong pamanuban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. straight to the point. Samtang sa laing bahin kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan ni Butiag nga dunay nagbalor 500 milyones pesos nga gitawag og leadership funds ang tanang mga senador natong 2024. Straight to the Uy, point. nasuta sab gikan sa Budget Department nga dunay confidential funds nga gigahin sa 2027 national budget nga mobalor ngadto sa kapin 210 bilyones ka pesos. Straight to the point. Isa na ning kalakiya ha. Ang kang VP Sarang confidential funds mahigala mo oy gigi ayo og kuti-kuti. Ang uban mahigala wa gyud ha.
Mo na nga mga tao medyo mabahin gyud ang katawhan. Doon lagi mga tao mga higala nga natutok la kuan gyud nga angay gyud manubag si BP Sara. Pero mo lagi na sa tanan nga dunay confidential funds si BP Sara ra sa gigukot. Straight to the point. Kahapong adlaw nas naklaro na pog dugang mga kaigalaan ang step by step sa kuha sa mga pangutana sa mga senator judges nga mao lagi na gikan sa AOM ni ditso mahigala sa audit observation memorandum imbes moagi pa og notice of suspension wa na gidritso na sa notice of disallowance. Straight to the point. Unya nasuta nga naa pa gyapon sa prescribed period hangtod ron napa sa prescribed period nga mo apilar ang vice presidente. Straight to the point. Oneroy na klaro mga sukit di paminaw. Kagata sa nagpagtagad rubutaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga sukutanan nyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now point. atong hatagag pagtagad mga kaigalaan kining atong isgutanan rubutaga labot sa impeachment kagahapon. Onya sakto ning imong gichat na attorney Kagulada murag gikuan naman sa good morning mga attorney Jan murag ka nang gilaay sa kaso mo ng abogado namin na silida. Para dili laay ba? Murag laay naman, murag wa man katugon sa kang minaw bag usahay ko na. Ha? So kadugayan, murag laay man may abogado na sa imo salida para maaligre. Kani adto bitaw ko hinumdum ko sa una kanang mga high school ko kani adto ganahan kay ko mo adto sa korte kay maminaw ko sa mga magdebating mga abogado ba. Adto ko sa korte sa mo nagani ko vacant time gani adto ko sa korte minaw ko. Doon na kay mga abogado maay man debate day, no? Nilo pa mga abogado nga hunahuna kang anong laay man gani lang kuan. Unsa man ning kasuhan civil case di ay nya mo nang daghan kay mga dokumento ana nya. Di man gud tanan nga bahin sa trial o mo-observe kag trial. Gawas ko ng mga kaso mahigala nga mga like katong Ecleo case, aligri man to kayong kasuha. Kadtong kang Chong case, naka-cover man ta adto may galas korte dira reporter naman ko adto. Medyo lingaw gyud kayo. Kay mga abogado pulos mga maayo, pulos mga kuan unya. Ang kaso sa criminal case man gud aligri ba. So nag-cover ko adto katong sa kang Chong case, naka-cover ta adto katong sa kang Ecleo case na ata na reporter ta ng mga panahon na nang dasig sa ta. But pag high school na kumadto ko korte day, tatan-aw ko anong laay mo sa ning mga kaso inani? Abi na ko galigri na sa salida nga ligri. Bitaw kay kana magod mga higalag. Namo koy mga kaso sad nga dili kinahanglan nga magdebate yung mga abogado nga maglantugi ay gyud. Og imong kaso di kanang mga ginagmay lang kaso o mga civil case nga kuan lang, di man kinahanglan ka nga ug mahimo gani kanang imong katbang. Labi pa katos probinsya. Kasuway ta nga mahigalag kuan pulos mga amigo ra mga abogado dito. Magsabot-sabot ra mga kaigalaan kung say kuan no. Sitol og kuan gani anak ra ba. Ari ka sa mga Cebu City na niya ang kaso mahigalag katong mga dinagko mga kaso kasagaran mga criminal case medyo magkainitay. Pero kanang uban nga kuan bisag civil cases mga kaigalaan magkainitay sa dosahay pero kasagaran kana mga managkontra pero kanang mga abogado dili kay pareha naman ta na ta sa atong profession. So muna akong awhag nga relax lang kay trabaho man tani. Magbangga na to mga kliyente, ilan ang kaso, igura man tan ng laban, ayuhon po na to laban, pero kana na ang magkainitay sad, medyo lisod sa kayo, no? Ako tambag ko ni sa mga abogado sa Duban, parihan ako sa tambagan ako kugulingon, kay ako mismo kasuway magita nga, na may mga kaso gyud nga, criminal cases panalitan, kumbate gyud, pero abot mga civil cases, og imong kaso karon di lang mangugat ka. Kaso panalitan ka ng mga annulment cases na adoption, change of name. Pero ano ka mga criminal cases, unya sensationalize mga kaigalaan, kumbate gyud mo na nga ang mga abogado na minaw na karon daghan man na minaw pre buyag. Di lang ta mag-amiguhay lang ta dias korte. Nigpanggawas na debate sa korte ni panggawas magtinagdanay lang. Wala lay problema kay ngano nani kay sikay pareha naman ta nani kay sikay.
ako naanad kay ko mahigala kay ang ako magong usa sa ko mga mentor si Attorney Gloria Lastimosa Dalawampo. Good morning nimo da Ma'am Gloria Lastimosa Dalawampo. Unya salamat kayo ha. Mosuroy ko to sa Cebu City Library kay daghan kay usa ka kwantong yang libro sa kadikarga tong yang libro nga gi-donate dito sa Cebu City Library. May na lang makabasa po ang mga kwan to sa kasakyanan gyud, no? L300 tong gisakyan, ubay-ubay sa mga skra niya. Iyang gi-donate sa kwan. Salamat kay ma'am. Sorry lang ta dito kay aron nga makabasa-basa ta tong mga kwansan. Karon magod na po internet na masagod na naman tanan sa kwan. Inana ba no? Pero katos ma'am, bisag kuan kayo kanang kabots kurti fire kayo pero kabots gawas mahigala human nindot kayo mga tagad sa mga kwan. Friendly kayo. Nya lain po nako mahigala nga kanana ang mentor kadto sa Attorney George Bragat namatay na ba in taon. Maisad kayo to mga kagalan, very friendly in Maris. Ngadto sa kurti, kumbate pero agabot sa gawas kanang very friendly labi pa sa una diri patong korte diri sa Palace of Justice naghearing Attorney Bragat mo happy to na ko des DWHP. Taradong feel kay mga unta. Ako pa'y malibrihan og kaon, ako pa'y malibrihan og kinini ang lecture. May to sa Attorney George Bragat mo to akong tatay-tatay sad magudungan me tog bat-bat may gala sa Semana Santa inigabot sa ikaunom nga pulong ko sa may ikapitong pulong sa itigpatay sa Ginoo. Karon kay wa naman sa Attorney Bragat di ako na po ikapitong pulong. Inigi Semana Santa kay pabat-baton mi brother Sok Fernandez. Pero kani nga mga abogado kung gipahinganlan, inig very friendly ba? Abot sa korte, kumbate lang. Gawas, okay. Nya di lang mag-initay nga unsa. Ang kagahapon may ganag, kainitay man to kagahapon. O niya, mugamit po si Attorney Kapunan o mga pong, di na po maayo. No? Although doon ay saktong punto sa Attorney Kapunan ha, kung evaluate ha, sakto sa Attorney Kapunan, medyo dihado mahigala ang si Attorney Ferrer. Kaya klaro-klaro lang, di ba? Bata po na sa Attorney Ferrer, God, mga kagalaan. Pero in fairness sa sukul sad, doon ay punto si Attorney Kapunan, sakto siya, pero katong yung pulong po niya mo, spank, di na po maayo. Ha? Sige, ako ba akong i-play ha? Aroma, fair lang na akong evaluation, kaya parihaman niya sa mga lawyers, ato man yung mga kauban na, ako di ko mo saway og bugado, basta bugado ganyan mo, dako ko respetarya. Pulo sa mga maayo, kaya di ko lalim ito nagian sa bar. Kitang tanan, kasabot ko taon sa ito nagian dito. Ha? Yo, kininiang ang nahitabo gahapon, beto paminaon. Sige dong, kana dong. Ato permiro nga video akong gikuan katong nga splice dong. Sige dong nim split. Okay na to dong. Katong usa katong ka first gyud. Sige. Ang gamay lang ha. Aron ato may isgutan mga sukintig paminaw. Okay kini. Amo na ni. Sige. Kana. Verificatory questions later. Your Honor, During not all redirect, Your questions. Honor. Not all questions can be answered by yes I am or on no. cross, Your Honor, please. Counsels. Never mind if you're on cross. There are limits to cross-examination. Counsels. Misleading questions are not allowed. They on are cross. allowed. Counsels, I don't think I need to lecture please, you that. counsels, let's not allow the generational or seeming generational divide increase the tension in the courtroom. Let's keep it a notch lower. Your Honor, please, I am preventing myself from giving her a spanking. That is what I would Your have Honor, done please. Again, in again, the counsels. generational divide, Your Honor. Again, Your Honor, counsels. please. Ang tanong ko kanina, no? Sabi nyo nga, no? Dinisallow nyo yung rewards kasi nga walang evidence of success nung information gathering. Tama ho? Opo. Okay. Kasi nga ho, gusto nyo ho ng proof na may nahuli. Sinabi nyo yan kahapon sa testimony nyo. Yes po, kasi naipakita po doon yung probable threat. So, ang hinihanap na proof of success is kung may na-apprehend po. Okay, apprehended. So, apprehensions, no? So, ang tanong ko sa'yo ngayon, alam niyo ho ba, no? Do you know that one of the purposes of a confidential activity or a surveillance is crime prevention? Alam niyo ba yon?
Ang sa confidential, Hindi, alam niyo ho ba yun? Tanong ko lang ho, alam niyo ho ba na isa sa mga purposes ng surveillance or ng confidential work ay crime prevention? Alam niyo ho ba yun? kasama po ang crime prevention pero depende rin po Hindi, ito sa just mandate, answer my question, mandate ng yes or agency. no? Attorney Celine, Do you agree? Yeah. Kasama po ba yon o hindi? Yung sa crime prevention po, kasama po yun sa Wait, pero let her depende answer. pa din po ito sa magiging sa mandate po ng Ang ganda lang, agency. kasama po ba siya sa surveillance at paggamit ng confidential fund, crime prevention? Yes or no? Opo, kasama po. Okay, salamat, Celine. Okay. In fact, Posa. meron Kini, ang pangutana, correct ang pangutana, ha? Sakto ang pangutana, Attorney Ferrer. Kini mo kong witness, may kalam, basig i-brief sa siguro na yun sa baka, ha? Pareha ba itong Attorney Roderick Juan ba? Kini ako, pagduda lang ba? Pero in fairness, ha, kung wala na i-brief, dili ba mo likoy, siging likoy tubag, kunya mangutana, may, i-repeat lang itong pangutana, mo na loading sa... Yung pangutana, mamurag mo lihay. Sakto mo na. The question is answerable by yes or no. Para madali ta. Although, dili tanan nga pangutana, kinahanglan yun yes or no, but, og no naa ka sa cross-examination, pwede kang mo insist nga yes or no, the question is answerable by yes or no. Then let the other counsel, kung gusto siya mo redirect, may klaro nga to sa redirect. Panahon ni Attorney Ferrer nga mo cross-examine. Dili ba mo, kuan ba? Kato si Puwa, kuan kayo to ka ng pasensyoso kayo. Kini medyo, kuan kayo. The question is answerable by yes or no. Just answer yes or no. Di man mo yes or no. Kuan magyud. So, dili mo rag kuan gamay. No? Sige dong names. Be, padayon ta. agree. Yeah. Kasama po ba yon o hindi? Yung sa crime prevention po, kasama po yun sa Wait, pero let her depende answer. pa din po ito sa magiging sa mandate po ng Ang ganda lang, agency. kasama po ba siya sa surveillance at paggamit ng confidential fund, crime prevention? Yes or no? Opo, kasama po. Pause. Salamat, Celine. So, kinalan si Cheese nga mo intra ang presiding officer sa kaya di man mo likoy magigtubag, di man mo tubag klaro nga to sa abogado. Di mo intra ang presiding officer. O si Cheese na nangutana, listen man, di naman po pwedeng objekan ni mo ang judge, nga mag-objekan ni mo na. Senator Judge man na mga sugid paminaw. Di okay na, kasama po ba ang crime prevention niining confidential mahigala nga mga activity? Simple naman pangutana ha, pero di yun sa mo, kuan mo. So si Cheese na ni intra. Okay, ate padayon dong. Okay. In fact, meron tayong tatlong klase ng surveillance work. Alam niyo ba 'yon, Celine? May background ho kayo sa mga surveillance, intelligence work, confidential work. Based lang po sa joint circular na for surveillance activities yung confidential fund. So actually, yung surveillance do you agree with me? May tatlong klase ho yan. Una, preventive surveillance. Alam niyo ba 'yon? No basis, Your Honor. No Hindi, basis for tinatanong this ko lang ho question. kung alam niyo ho ba. Your Honor, the surveillance work that this Your Honor- witness testified to is as defined in the circular, Your So, Honor. what is surveillance work as defined in the circular? Ito po yung yung kasing, di ba po yung confidential expenses is used by agencies for surveillance and surveillance activities na makakatulong po na maisagawa ang mandate ng isang Okay, agency. sige. Sige, nandun na tayo sa may sagawa yung mandate nila. So, tanong ko sa'yo, did the circular limit that to crime prevention? Kasi nga sabi mo, kailangan to apprehension. Kasi nga sabi mo, dapat may mahuli. Sinabi mo ba yan sa JC na dapat may mahuli? Ang nakalagay po kasi sa JC under 4.8.5 is Hindi, proof of sorry, success. Your Honor, please. Let the witness answer, Your Honor, please, Mr. can the- Presiding Officer, Can- can the counsel be instructed not to stop the witness at mid-sentence, Your Honor? Your Honor, please, can the witness be directed? You just answer with yes or no. The counsel has her time to ask clarificatory questions later Your Honor, during not all redirect, Your questions. Honor. Not all questions can be answered by yes I am or on no. cross, Your Honor, please. Counsels. Never mind if you're on cross.
There are limits to cross-examination. Counsels- Misleading questions are not allowed. They on are cross. allowed. Councils, I don't think I need to lecture please, you that. councils, let's not allow the generational or seeming generational divide increase the tension in the courtroom. Let's keep it a notch lower. Your Honor, please, I am preventing myself from giving her a spanking, Your Honor. Okay, kaniya, fair evaluation ha, fair evaluation. Actually, wala may misleading question nga gihimo sa Attorney Ferrer. At anak nga portion ha. But, ang giingon ni Attorney Kapunan, ang iyang statement nga, doon ay limitation ang cross-examination. Correct si Attorney Kapunan, anak. But kung imong tanawon, yung sa, ang misleading question, dili allowed sa cross-examination. Correct sa Attorney Kapunan. Maingon sa Christine, they are allowed. Sayop. Kaya di man pwede gid ang misleading question. In fairness ha, itong i-evaluate o klaro. Pero, wa may misleading. Kuan na to siya kanang monobag, kanang natubag niya ba nga, kuan lang. Unya ingon sa, dili kinalan nga i-lecture. Unya, sunod di ingon sa nga spanking. Kadto, di sayop sa Attorney Kapunan, anak. Dili pod maayo. Nga naa mahigala sa courtroom yang isulti na. Ikaduha, kung may misleading question, i-object nimo kung asa dapit. Wala ba sa objection? Misleading question, objection, misleading question. Then let the presiding officer decide if it is indeed a misleading question or not. Kaya kanang kung leading question o misleading question, unsa man ang leading question, nag-suggest ka, kanang leading question is not allowed during the direct examination, but leading question is allowed during cross-examination. However, misleading question, gani, mga kagalaan, dili na sa allowed anytime. During direct examination o cross-examination, dili pwede ang misleading question. Pero ang leading question, pwede siya sa cross, dili pwede sa direct. So, kining dapita, ang pagkatubag ni Attorney Ferrer, medyo, kwanto nga pagkatubag, kalit lang nga pagkatubag ba? Pero wala may base, wala man sa mga object nga misleading. Ingon na siya nga, doon ay limit, ang, tanaw ni mo ang context ba? Na limit ang cross-examination. Pero muhatag og dakong leeway ang presiding officer sa cross-examining counsel. Because sometimes ang cross-examining counsel mag-test siya sa credibility sa witness. So kining puntuha, sakto na yung statement Attorney Kapunan nga doon ay limit, correct? Ikaduha, misleading question nil allowed, correct? Sa Attorney Kapunan. Pero pag ingon niya sad niya, kinanan pa ba tikang lekturan ana o kinanan pa kang iyang gi-prevent niya kung managpa siya, dili mayo. So mo nang ni manifest sa Attorney Ferrer pagkahuman na ni kay ingon si siguro, sige okay, kay murag init naman maniudto sa ta. Ang humagpaniud to ni manifest sa Attorney Ferrer nga kini ni ang atong itreat atong kaugalingon equal din sa Attorney Kapunan mahigala masabot nimo maing laki siya nga lawyer pero sa iyang pangidaron high blood na siguro ni ba ha? Ato ba tayo may ha si Kapunan miingon nga leading or gi-correct dahil misleading. Wala may kuan na ni. Actually, statement na to niya. Pero yung ka nga, nag-object ba siya on the ground of misleading question? No man niya object si Ferrer, Attorney Ferrer nga misleading. Ato ni hagpaton tanig mayo ang kwan. Kini nga portion pero oras naman ato na ipadayon unya taud-taud. Standby lang na RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, atong balik-balikan mahigala gamay before tamad to sa dugang unod sa impeachment gahapon. Ang murag na high blood man si Attorney Lorna Kapunan. Kini ni ang tungod baka sa kon mamayo man siya nga lawyer gyud noon, pare buyag. Pas-pas maka-bounce back pero basin og na iritar sa kadugayan tingali. Inana mo gud mahigala cool lang gyud ka kanunay kay equal man ta. Inigabot nga to sa korte. Bisa pag maguwang ka sa pangidaron, advantage ang gyud kay dunay experience. Hindi mo nagkakumpensaan ng mga batanong abogado kay manukol man sad.
Kanang uban mga higala bago pang pasal sa bar exam, pupuy-upoy lang na permiro, kadugayan mo, cut on mga higala mo, sukol. Nya, ang mga bago-bago po ng mga abogado, ato lang niya pong ipabilin po gihapon ang atong pagsaludo o pagtahod, paghatag sa respect, nga due para sa isig ka abogado, o labaw sa tanan katong nauna na tos duyan. Importante na, no? Kay, muna kung ingon ba nga, okay to sa attorney Puwa, kay kalma ba? Kalma kay mo cross-examine. Unya, ang yang respect, bitaw? Ang respect niya sa attorney Kapunan, no? Dili gisa mo kwan. Buutan kay budag cross-examination, mga sukit paminaw. Pero di po mapalupig. Kini ni ang, murag dili maglagot si Kapunan ato. Kini magod kay, basin, tungod to sa babae siguro dahil, no? Babae versus babae ba? Unya, gamay, isya, mura ba ning apo, murag iyang apo na ba? Unya, si Attorney Ferrer sa kay murag musukol sa isugon sa mga kigalaan. Di magpapirisan ba? Unya, babae, sa Kapunan, babae, murag naa din napita, siguro murag lahi ang kuan ba? Kay actually di man kay to dako gyud unta nga kuan ni dako, pero actually ni dako sa game basta mosuod na ganing social media medyo kuan na siya. Kani mga technical man tani ba og dili lang nahisgutan mahigala nga kuan wala ra man ta to. Di man kay na inana pero umudako siya kung mo salgan ang social media mga kaigalaan. Unsa man gi context adto? Nga mingon sa Attorney Kapunan, yes tinuod na nga do na poy limitation ang cross examination. No tinuod na iyang giingon ni Kapunan. Although hatagan ni mong taas-taas nga liway ang cross-examination, but doon na po yung mga limitation. Pero ano naibot man sa punto sa misleading? Muna kong ingon, leading question, misleading question. Muna inig-object kanang leading question allowed na during cross-examination. Ato tanaw ng context ha, kay unsay pasabot ni Attorney Ferrer, pag yun niya nga, they are allowed. Pasabot ba niya ang leading question? Kay kanang misleading question, of course, any trial lawyer, kay ba kita na nga, dili na pwede in both direct and cross. So sa direct examination, dili pwede ang leading question, but sa cross examination, pwede ang leading question. But may isgot kang tag, misleading question, dili na pwede anytime. In both direct and cross examination, dili pwede. Mo nang kawantay mo lawyer mo object yun. Objection, Your Honor. The question is leading. Kana kung ang gipahigayon direct examination mo object ang Picas Counsel. Pero kung cross examination dili maka-object ang opposing counsel kung leading question because leading question is allowed during cross examination. What is not allowed is the misleading question. So ngano ni abot man na nga punto? Atong balikan kadali ha. Unsa may bot pasabot adto? Wa ba ito nalipat lang mga higala si Attorney Ferrer? Ang iyang pasabot mga higala nga allowed? Ang leading. Kaya wala may objection actually. Mura man to sa Kapunan og nag-lecture mga higala nga ang cross-examination doon ay limit. But wala siya mo object on the ground of misleading question naman. Dili man to maoy main nga gihisgutan. Wa man sa mingon objection, Your Honor, the question is misleading. Ato balikan to gamay para ato mahagpat mga sukit tig paminaw mayo. Okay, sige ko no, Dong Nens. Tanong ko kanina, no? Sabi nyo nga, no? Dinisallow nyo yung rewards kasi nga walang evidence of success nung information gathering. Tama ho? Opo. Okay. Kasi nga ho, gusto nyo ho ng proof na may nahuli. Sinabi nyo yan kahapon sa testimony nyo. Yes po, kasi naipakita po doon yung probable threat. So, ang hinihanap na proof of success is kung may na-apprehend po. Okay, apprehended. So, apprehensions, no? So, ang tanong ko sa'yo ngayon, alam niyo ho ba, no? Do you know that one of the purposes of a confidential activity or a surveillance is crime prevention? Alam niyo ba yon? Ang sa confidential... Hindi, alam niyo ho ba yon? Tanong ko lang ho, alam niyo ho ba na isa sa mga purposes ng surveillance or ng confidential work ay crime prevention? Alam niyo ho ba yon? Kasama po ang crime prevention pero depende rin po ito sa just answer my question, yes or no. Attorney Celine, Do you agree? Yeah. Kasama po ba yon o hindi? Pause ha? Yung- Ang tubag mahigala ka na mo, kuwan yun ba?
May suod si Chis Escudero. Para klaro ba, appeal ba na o dili? Simple question. So, dili ba mo kuan? Dili ba mo tubag dayon mga higala mo nang mo point out ang council nga the question is answerable by yes or no? Pariharan na siya ito si Roderick Kuan po. Ngita gyud ko ang mangutana gani ang direct mahigala mo sumpay og ang mangutana gani ang kini ang cross examination na gani mahigala mo likoy. Nakamantay mo di pa konsala ba? Klaro ba lang? Pero masabot ka na to. Sige lang because witness magud sila nga gi-present sa prosecution. So dili to ma-discount ang possibility nga doon na istorya ni sila primero before na i-present. Tinawagan na ba? O nga, ikaw sunod presentahan niya, mo lang to isulti ha. So, dili malikayan, no? Amo na nga, ang abogado may galang nga cross-examining counsel, kuan yun ka, dili ka mo insist, kaya mo di man mo tubag o kuan yun, no? Sige, atong ipadayon. Si Chis Escudero na may nisod. Para klaro ba? Appeal ba na or dili? Oh, simple naman pangutana ha. Okay, proceed. Sa crime prevention po, kasama po yun sa... Wait, pero let her answer. depende pa din po ito sa, sa mandate po ng Ang ganda lang, agency. kasama po ba siya sa surveillance at paggamit ng confidential fund, crime prevention? Yes or no? Opo, kasama po. Okay, salamat, Celine. Naraman ganit na. Namura na siya. Kinanglan yun sa Chis may mangutana. Kay si Chis may mangutana, wa na may mo kuan. Kini mga senator judges, may mo object isa, may mo object, di man pwede ka mo object ang mga senator judges. Sige, padayon dong names. In fact, meron tayong tatlong klase ng surveillance work. Alam niyo ba 'yon, Celine? May background ho kayo sa mga surveillance, intelligence work, confidential work. Based lang po sa joint circular na for surveillance activities yung confidential fund. So actually, yung surveillance do you agree with me, may tatlong klase ho yan. Una, preventive surveillance. Alam niyo ba 'yon? No basis, Your Honor. No Hindi, basis for this tinatanong ko lang ho question. kung alam niyo ho ba. Your Honor, the surveillance work that this Your Honor- witness testified to is as defined in the circular, Your So, Honor. what is surveillance work as defined in the circular? Ito po yung yung kasing, di ba po yung confidential expenses is used by agencies for surveillance and surveillance activities na makakatulong po sa, na maisagawa ang mandate ng isang Okay, agency. sige. Sige, nandun na tayo sa may sagawa yung mandate nila. So, tanong ko sa'yo, did the circular limit that to crime prevention? Kasi nga sabi mo, kailangan to apprehension. Kasi nga sabi mo, dapat may mahuli. Sinabi mo ba yan sa JC na dapat may mahuli? Ang nakalagay po kasi sa JC under 4.8.5 is Hindi, proof of sorry, success. Your Honor, please. Let the witness answer, Your Your Honor. Honor, please, Mr. can the- Presiding Officer, Can- can the counsel be instructed not to stop the witness at mid-sentence, Your Honor? Your Honor, please, can the witness be directed? You just answer with yes or no. The counsel has her time to ask clarificatory questions later Your Honor, during not all redirect, Your questions. Honor. Not all questions can be answered by yes I am or on no. cross, Your Honor, please. Counsels. Never mind if you're on cross. There are limits to cross-examination. Counsels- Misleading questions are not allowed They on are cross. allowed. Pause. Leading na pasabot ni Kapunan primero. Leading is not allowed. Yung usab misleading. Dili kwan. Katong kang silent sakto tong gingon ni Attorney Sison. Nga katong kang silent niyo di allowed. Referred to sa leading question nga mo giuna og sulti ni Kapunan. Straight to the point. Pero ang gipadako nga istorya mahigala nga miingon si Silene nga allowed ang misleading question. Kay na-mention man ni Kapunan primero leading, man akong gibalikan ha. So kanang lecture ni Kapunan nga misleading question is not allowed, correct na. But ang pag-ingon ni Silene, they are allowed, referred to mga higala sa first nga giingon ni Kapunan nga leading. Unya yang giusab nga misleading. Kalit ang tubag ni Silene nga di allowed. Kalit. At balikan ko dong, kunan ko gamay dong. Pwede mariwayan gamay dong. Sakto ang kang Silene nga tubag oy. Kung referred to sa leading. Kaya balik ko na ko, leading question dili allowed sa direct examination but allowed in cross.
But misleading question, not allowed in anytime. It's not allowed. So, ang but pasabot ni Silene, nga allowed, ang leading. Kaya ni-mention man di ay siya ito ni Kapunan og leading. Tanaw ko sige dong names. Batayan to ha? Okay. Not all questions can be answered by yes I am or on no. cross, Your Honor, please. Counsels. Never mind if you're on cross. There are limits to cross-examination. Counsels. Misleading Ah, question. tama. Leading, mo ito yung pasabot, leading question is not allowed in cross-examination. May ingon si Silene, they are allowed. Ang leading question, correct. Allowed na sa cross. Iyang giusab nga, misleading is not allowed. O, kada mo saktong statement ni Kapunan. Nga, ang gipadako magod kay, allowed mahigala ang misleading. Kaya proceed lang dong. Ato Sir, sa ato nang husay na nato ni nga, kadang Kapunan statement, sakto na nga, misleading question is not allowed during cross. But katong una niyang statement nga, leading question, mo to'y refer mga higala, dito ang buti pasabot ni Silene. Di man siya kumutuon Silene, nga na kasabot og kanus ang cross bugada ko na, kasabot ko na mahigala CPA lawyer mga ina. CPA lawyer na. So kasabot na siya nga, bisagin sa abogado na mino na karon kasabot ang tanan, trial lawyer ha, nga kanang misleading question is not allowed in both direct and cross. So, Christine Ferrer, mo na siya? Christine Ferrer, oh. So, dili na, gamay kayo nga, kwa na, pag ingon niya, they are allowed, referred to mahigala sa unang sulti, si Kapunan man nasayop. Nga iyang di correct. Si Christine Ferrer mo tayo, lawyer, ni Sarah, kining gamay. Kini si Silene mo ni ang witness. Okay, kay magkasayop sa tahinog. Wala so on Silene Christine. Hasta gani si Christine Ferrer magsigig ihon Silene. So dili sa big deal mga kaigsunan niya kwan. Dili sa big deal gipadako lang mga higalas kon mga sayo pang abogadong Sara. Kini mga kaigalaan makita nato nga sakto ang abogado mahigalang VP Sara because ang una ding i-mention ni Kapunan, leading question, balik ka dong, klaro to dong, si Kapunan may unang ni-mention og leading, nga iyang giusab nga misleading. So, si Ferrer po, ditubag na yun, nga di allowed. Of course, kung leading, allowed yun. Ang misleading mo di. Mura mo ganidako, may galang, mura kunuhay, kuan nga, dili sad, kay abogada man si PA lawyer man di ko mutuo mahigalag, si basic man kay na. Nga kanang misleading question, di kita pwede. Sige, balik ka gamay daw niya. Dito na tayo dong. Not all questions can be answered by yes I am or on no. cross, Your Honor, please. Counsels. Never mind if you're on cross. There are limits to cross-examination. Counsels. Misleading questions are not allowed. They are allowed. Ang unang dimension leading. Day, no? Na high blood down po ni si Kapunan. Walay high blood, right? Sige, rewind gamay dong. Yan, lahos ta dong. Leading ang yan, gimension na primero, leading gid ay. So, yan gikorek nga misleading. Correct na si Kapunan. Pag iyan ang gikoreksyonan ang iyang unang word nga misleading, correct si Kapunan, ana. But katong pag-ingon ni Attorney Christine nga, they are allowed, referred to sa unang dimension nga leading. So, ibutang na to si Attorney Ferrer sakto, si Kapunan sakto, sa dahil iyang gikorek na ang word nga leading to misleading. Ang di lang sakto diya nga si Kapunan, nahiblad, o iyang giingon nga, na-mention sa spank, o iyang lecturan kuno mga higala medyo ngilad paminaon kay ini abot skorte bisa pagtiguang na kadiha or batanon din ha basta pasar ka sa bar exam equal man ta pareha man taglingkuranan. So ato balikan mga higala, sige balik gamay dong nya, proceed na ta para mahibaw ano to, maklaro to ha nga ang una ding gi-mention gyud ni Kapunan leading day gyud nya yang gi-correct nga misleading ha kay gidahos pa sa to nga leading question is not allowed in cross examination sayop sa Kapunan. Pag ingon niya leading, yang gikorek dayon, misleading question, sakto na siya. Sa yang gikorek. But katong kang silent, pag niya allowed, refer to mga higala sa unang giingon ni Kapunan nga leading. Okay, atong balikan ha, sige.
Councils, Never mind if you're on cross. There are limits to cross-examination. Councils- Misleading questions are not allowed. They on are cross. allowed. Councils, I don't think I need to lecture please, you that. councils, let's not allow the generational or seeming generational divide increase the tension in the courtroom. Let's keep it a notch lower. Your Honor, please, I am preventing myself from giving her a spanking, Your Honor. That is what I would Your have Honor, done. please. Again, In the generational divide, Your Honor. again, Your Honor, councils, you are all members of the bar and Yes, you're Your Honor. all councils I submit, for the I parties. submit. And we will be treating and looking at each one equally. At Miss I will- Eileen, Yes, Your Um, Honor, it's also- I promise to henceforth behave. Your Thank Honor, you. can I please respond? No? I have, high respect for Attorney Kapunan. In fact, she's one of you my can end there, idols. counsel. Let's end here. Let's end here. You can end there. This with might the sound high like a, respect. it might sound like a eulogy, Your Honor. I'm still very much alive. Your Honor, sabi niya, hindi ko nga siya kinukulit, di ba? Kahit may mga questions na doon na leading, hindi naman allowed yun sa direct examination eh. I respected her. You can end there, counsel, if Yeah, you respect her. Thank you. Okay, mao to mga higala. Considering nga si PA lawyer ni kasabot niya oy. Sabot siya kon kasabot ni kanus ang allowed ang leading, kanus dili allowed ang leading. Nya kanang misleading dili allowed, gipadako og maayo ba dili. Kuha na siya. Kinini ang gamay kayo mahigala nga butang. Pero sakto si Attorney Kapunan pag gi-correct na niya pag leading misleading, correct na siya na. Pag correct, pag iyang gi-correctionan ang iyang kaugalingon sa unang word niya iyang nakuan. Pagkatugan Kapunan medyo kuan sadto kana bang usahay bitaw mo sipiat bitaw usahay. Ako ganion sipiat gino ko sa Hilin og Christine. Ato po nga ang Christine paspas mo niya pag-react ba nga di allowed. Of course, allowed yun ang leading. Mo may unang gimension ni Kapunan. So saktos lang duha. Saktos si Silene, saktos Kapunan. In fairness, nilang duha. Andi lang sakto may galang kakapunan nga niingon siya nga managpa siya. Kumbaga, ni noon siyang Panilo noon. Si Panilo, pare-pareha man sa pangidaro ni Panilo nga, og magnana ganyan, pahuway na lang. Ato na agi katawa mga sugiti pero muna nga pag humagpaniud to nakinumdum ko humagpaniud to pagbalik ni manifest na si Attorney Christine Ferrer nga dili tay nana nga kuan your honor nga maghimog mga side comments kay tinuod bitaw side comments ning kang kuan Lorna Kapunan. Ako maingon ko mismo mahigala respekta mahigala ang Kapunan mibo ani mo nga trial lawyer gud siya banggiitan siya nga abogada natiguang na lang pero di pud maayo ang iyang mga side comments no. Di po maayo. No? Ano, paminahon to ha nga ang manifestation ni Attorney Christine. Sige ko na long names. Miss Eileen, you are under the same oath and will continue with your testimony. You are under cross-examination by the counsel for the respondent. Yes po, Your Honor. Nakakain na po kayo, ma'am? Opo, Your Honor. Thank you, ma'am. Attorney Christine, are you ready? Yes, Your Honor. You may proceed, ma'am, with the continuation of your cross-examination. Your Honor, can I have a few manifestations, Your Honor? Please. A few minutes of. Few manifestations lang po, Your Honor. Yes, ma'am. You may do so. Actually, Your Honor, would like to ask this court to not allow side comments like I was about to spank her, yung mga I was about to lecture her kasi yung mga ganun ho, Your Honor. Wala ho yung lugar dito sa courtroom because we are all lawyers here, we are all professionals. Igalang naman ho natin yung kapwa natin na lawyer. Kung halimbawa, at kagaya nito, mas matanda ho sa akin si Attorney Kapunan. Maybe she has more years of experience. She has 48 years. I have 15. We should learn to respect each other and refrain from making side comments, so Your Honor. And that was captured by the media po. So, that is our request, Your Honor, to just, remind the counsel not to make those kinds of remarks. Thank you. Attorney Kapunan already
Although you are correct, it was already heard since we're on TV. Attorney Kapunan withdrew that statement earlier, if I remember correctly. Yes, Your Honor. And in fact, I hope it was also part of the records that I promised to behave. Sige, promise to behave na ha. To Behave both na, parties. behave na. Ay naog ko. Ah, Sige. yes, Your Honor. Posa dong. So kini mga kagalaang dapita, ni promise sa po siya mo behave. Okay ra po na, no? Okay na to siya. Nga iya pong gi-withdraw mahigala nga ingon sa henceforth mo behave na siya. Nya karon ni manifest gyud si Attorney Christine kay tinuray mga higala dili man nimo inanaon po imong kwan. Lain po paminaw na bata mo nino nag-lectures tiguwa. Ayaw ang mga side comments. At least naghantag makunan po na ni ha. Labi na about korte may galaw say magkainitay ana. Parihara man tang abogado, parihara man tang nanikay sikay. walay personalan, no? Kano lekturante ka, sagpaon ti ka, medyo lain man mahigalang paminaon. Lisod man kayo na inana, no? So, lang, arita sa kananaang with utmost professionalism lang yun, ang ato mahigalang pag kuan. Sakto mo na yan pong gimanifest lang sa yun, kay di po tulalim sa iyang kabahin mahigala, ang gisulting Attorney Kapunan. Muna nga, medyo high blood naman si Attorney Kapunan, dil apod, imulasan ng, kung nga ni Amantas trial, o niya, kanagod mga higala, kinini ang, bisan kini mga higala, kung ingon ang mga abogado, inig-abot sa kurte, mga sukitig paminaw, i-treat nimo ang imong isig abogado nga equal mo. Although doon ay uban nga mga guwang-guwang na sa profession, ato pong ihatag ang atong pagtahod po nila katong mga nahauna, pero inig-abot na sa actual nga kaso na ang pagtahod ganunay man na. Pero ang pag-abot sa actual kaso, imo pong i-fight imong kliyente. Muna akong example, no, nga naka-appreciate ko kato si Attorney Pua. Nga, ang pagkamatinahoron, no? Tahod siya mayon kapunan. Yan, ikaw ma'am, gusto kang ari mo pwesto, ma'am? Yawa kay kupya. Sige, tagaan ka kupya, ma'am. Di, wala ma-high blood si Kwan, kapunan ni Buwa. High blood. Kinis Christine, mahigala kay musukol sa Christine. Unya tanaw niya, murag Kwan, may pay, parihara ba mahigala Kwan taon, no? Na pareho po mga babae, basi usa sa siguro na day. Pareha babae, ana. Pero layo man kay pangidaron, mura man iyang apo na gani ni si Kwan. Mao na nga kananaang mayo og magsinabtanay lang dihan dapita. Total nilaban ning usang Sara Duterte kay siya may abogadang Sara, si kapunan na rin sa prosecution. Ana lang, inig panggawas ang korte maglamanuhay lang, pwede gani mag-video kay inig kahuman. Parihara man ta sa profession. Pariha man ning atong kuan, no? Wa may ingon na ay taas og ubos kay tiuray lang kining abogado mga higala. Inig-abot sa korte wa gyud kay kon nga karaang abogado, bagong abogado. Dunay gamayng advantage gyud noon og karaang abogado nga maka anad sa trial og bagong abogado pero nakaangat-angat na gani na bisa pag bago-bago pa na wala makasukol man gino nga higala. Kana pag bagong pasarbar observe pa ka. Mura ka pa upoy-upoy lang sa kaginagmay na. Katon-katon ka dito. Katon na wala. Nga naman ang problema ko ni mahigala kanang yung ebidensya. Bisa dili magkuan Mana ako tuon na gyud ko mga higala. Ni Attorney Gloria Lastimosa 20 nga usa sa ko mga mentors sa Attorney George Braga. Mismo gani sa Attorney Paul Labrado nga dunay iyang himuon nga trial academy sa iyang opisina. Good morning ni mo diha maestro. Paul Labrado naka-appeal po ko mga higala sa ilang trial academy. Friendly ba? Si Attorney George Bragat, pulitan daw ito, maayo kaya inighuman, wala personalan sa lawyer. Asa sa Attorney 20. Asa ka si Attorney Paul Labrado, bukan man, maayo man kayo mo, kano na ang tagad sa isig kabugado ba? Nya, ang kabot sa kurti, magdebate lang dito, yung human, wala personalan lang. Inikahuman. No, kay, pariha man tanang abugar, nya, pariha man tanang ni kay sikay. Saan naman
Manifest mahigala si Attorney Christine nga ayaw na ana. So, pero anyway, niingon man po si Attorney Kapunan nga sige, I promise mga Your Honor nga mo behave na siya. So kana nga istorya di po nalalim ba ha? In fairness Attorney Kapunan nga kwan. So okay na to. Para nako lang mga higala. Mamubuo na ta. Ay, okay na siya nga portion. Kay kuban mahigala. Kini mga abogado kahuman na ni dali ra ni ba ninyo basta-basta nga dugay maka-move on. Naka-move on na ni ang problema lang social media may wa. Pero daghan tag leksyon nga makuha nining mga inani nga kanang mo lagi na batang abogado mo nya motiguang na sagka do nagi panahon sad gyud nga hintambag po sa Atty. Panilo nga di na mada di mo pahuway na lang sa gyud. Doon ako'y mga nakailang abogado nga mga tiguang na gusto giga pong madtong korte kay tungod siguro na nga mo gilang na andan, no? Kini kong abogasya tinuray lang ang nakanindot ini nga profession kay wa ni retirement. Di man ka mag-abot kag 60 anyos o 65 paritayro na kas company nimo. Iya karon og napakay daghang isuportahan. Labi pa doon na pa kay mga gagmayng anak. Ha? Unya mingon ng kumpanya nga kon padadaan na ba kag suwat ng kumpanya inyo na ba ka salamat sa imong pagserbisyo ana. Di pa ka ganahan mo retire. Unya human pa retiro na gyud ka. Pasalamatan pa ka. Unya salamatan na padadaan kag later kunuhay inday maris. Nya taas pa magkakuan. Labi pa kanang okay na og kanang pag 60 nimo 65 og imo mga anak nakahuman na maid na ka ba? Suroy-suroy na lang ka. Na kay pension, nya imo mga anak pod makabarog na silang kaugalingon, nya mohatag-hatag na gani nimo inday ma-respond ana. Bita-bita na pero kanang nana nga kon maningkamot gyapon kag trabaho. Kini nga abogasya, kabinta-binta kay ikaw lang magbuot og sa kamo retire. Pero usahay mo kapoy na gyud. Kay kini pag-handle og kaso medyo kapoy mo sa gina. Mo hinahinay lang po kag retire gamay kay kana na ang ihatag lang po sa mga batan. Lagi katawa mga sukit tigpaminaw. So kinis Kapunan si Tinta anyo sa manay kapinday. Og nanarbaho pa ni sa kon retire na ni. Siya na lay magkon siyang kaugalingon nga ana, no? Actually mo ni nakabintaha pod aning atong kini profession sa abogasya. Pero mo lagi na di po lalim kapoy sa gyud noon. Kung ikaw doon na kay kwarta pag abot nimo og kuan nya medyo makabuhi na kasi mong kaugalingon makakuan na ka, pwede na pud kang hinahinay lang nga kamon lang pud diha kay kapoy na kayo. Kumana ko ana inana. Ul bisag gani kanang napata sa prime panalitan, di po di mo hakupunta ng kaso kay lisod man kay di mayabag man sa kana di nakakakuan sa mga deadline. So inana gyapon. So mana nga kung gingon ikabot sa korte tinagdanay lang tagtarong dito bisa pag magkaatbang ta mahigala usahay hindi ka man magtagal lagtarong kay pareha man tag profesyon mao man ni atong panginabuhi nya atong umahan mao man ang husgado nya importante po pwede po di ka human tog debate dito walay personalan ikaw man duwa po tag pikulbol. Buwahan wawa ang stress. Pwede mag-pickleball, pwede mag-badminton. Pero standby sa kadali ato sa padangat ang pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now, point. atong balikan mahigalang impeachment trial ni VP Sara. Ang importante gina ni kini ni ang maprubahan sa prosecution nga at least ang mga tao sab masatisfy sa decision unya sa impeachment court. O magkaprubar ang prosecution o dili sa kaprubar nga ang decision mahigala mo haom gyud unsay angay. Kay kining dipinsa magtan-aw nako mga bata pa ni mga abogados dipinsa pero nanikay-sikay po sila paningkamot na magadipinsa Straight to the point. Kining sa prosecution ilamang trabaho ang burden of proof naman sa prosecution. So pananglitan kining mga senator judges sa bantayan nato absent ang mga kaitano gahapon day no.
ang mga nangutana katong mga senator judges si Ruben Padilla ra man to nangutana nga kuno si Amy Marcos sa minority. Ang kanang majority mo daghan mga nangutana. Okay. So nasuta gahapon gi sulti mga higala sa taga-Kuwa ang paggasto sa kwarta makagalaan ni Vice President Sara Duterte sa iyang confidential fund. So doon na mga gipang question dito mga higala nga mga purchases, doon na mahigalay reward nga gi-question, doon na gi-question about sa bayad sa information, inana. Pero usa sa mga butang pod, bisa pag unsa nga pag-question din ha, dapat pod nga karon na klaro man ni ron mga higala nga dunay mga proseso sa Commission on Audit nga wala di ay mas strictly followed nining maong sitwasyon. Kinahanglan magita na nga i-follow gyud klaro kay aron pod ma-satisfy ang mga tao bang gitagaan gyud si VP Sara sa tanang opportunity. Gitagaan due process gyud. Unya despite the fact nga gitagaan due process mao gyud ang hukom sa Commission on Audit. Pero kay problema anak kung wala gi-follow ang procedural due process, ang mga tao mo alma. Nga naman, naklaro mahigala sa ako nang gidiscuss ang step by step mangod ana mahigala nga pag-call out sa kuwa ni anang imong liquidation. Unang-una mga sukid tigpaminaw mo issue ang kuwa pagtan-aw nila murag dunay kakulian sa imong gisubmit for liquidation. Ang unang buhaton mahigala sa taga Commission on Audit mga sukid tigpaminaw mao nga mo issue sila og AOM. Sige mo kabatino AOM mo na sa gitawag Audit Observation Memorandum. Niya nang pag-issue ana, doon ay chance. Ang usa ka agency nga ni-submit, niya mo explain. Kung ma-explain, okay na. Wala problema. Pero kung dili maka-explain, pagbalik mahigala nga, murag kuan gyapon, ang second step ana, mao ang notice of suspension. Nya wa gyapon ay ikatulo mao na ang notice of disallowance. Mo na dapat nga steps. Kining kang VP Sara mahigala kay gilaktawan man ang notice of suspension. Ilang gidali niditso sila sa notice of disallowance. Straight to the point. So diha medyo dunay kakulian gamay kay ngano man nga unsa man inyong pasabot. So di na lang mo follow sa procedure kung si VP Sara mo inyong gukuron. Ito ay kasong Romaldes, wag yun magkadagan. Kini kang Sara, paspas budagan, paglaktawan pa ng ubang proseso. Pamanay hunahuna as masa. Dili ginimayo, magana ang masa. So dapat, isubay yun ang klarong proseso. Manang gahapon na klaro atol sa pangutana sa mga senator judges. Ako naman itong gidiscuss tong pangutana ng cheese. Kani, dili ni akong, ako nag-explain ko lang ninyo ang procedure sa kuwa. Pero nangutana ang senator judges, kanang tao dati, padayon, human lamang, sa pipila ka mga pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Naklaro gahapon, mao na dunay pasangil, o dunay pasangil, mo follow o proper procedure. Kaya kung dili mo follow o proper procedure, makaingon mga tao nga, personal, ganila si BP Sara. Ang atong likayan nga bisag unsay decision sa impeachment court mayo nga kana nga decision katanggap-tanggap sa taong bayan. Tagalog na day, tanggap-tanggap. Madawat ba sa katawhan? Madawat sa katawhan. Kay kini pangutana mahigala kini nga pangutana ni kun ako lang i-play to balik may pangutana ning Erwin Tulfo mahigalan. Although na pangutana ning Jesus Escudero pero gahapon gipangutana balik ni Erwin Tulfo nga kani nag-impeachment na lang karon kang VP Sara pero napaday ni sa kuwa inday Maris. Napasa within the prescribed period sa kuwa nga mohimo sila og final findings kung tinuod ba nga dunay problema ang liquidation ni VP Sara og di ba? Wala ba? Kay katong duha ka mga kuwa auditors nga gipresent si Attorney Roderick Wamil nya kining usa si Silene Del Campo kining ila pulos ni recommendatory lang. Ang final mga higala ani nga mohimo og desisyon ang komisyon. Nya naapas na karon sa prescribed period nga mo appeal si VP Sara. Napadalapita gawas kay ilang gilaktawan ng ganitong notice of suspension di na sa gusto malangan, gusto lang dalion gilaktawan. Ang procedure mo kining akong gisulti
Ako lang gipatinaw may gala ang proseso. Pero kini si Cheese mo nangutana napangutana na ni Cheese katong usa ka adlaw gahapon nangutana si Erwin Tulfo. Sige ko dong, atay play si Erwin Tulfo dong. Sir Erwin Tulfo, you may proceed with your interjections. You have 2 minutes, sir. Magandang hapon po, ginang witness. Good afternoon. Para po sa kalaman ng mga kababayan ho natin, pag sinabi ng COA disallowance, ano pong ibig sabihin po nito? Sa disallowance po, ibig sabihin hindi to ipinayagan sa audit po. So sa ICFAO po, pag nag-issue na kami ng disallowance, may demand na po to naibalik yung pondo ng bayan. Okay, naibalik ang pondo. Sumagot naman po sila, ang OVP, nung nag-issue kayo ng disallowance. Sumagot ba yung mga kakulangan na dokumento na ibigay ba nila? Ang naging remedy po nila is mag-appeal po sa commission proper. Ano po nangyari doon sa commission proper? Yung sa 2022 transaction po, nagkaroon po ng decision ng commission proper at inaffirm po nila yung notice of disallowance. Okay, so na sinabi nyo kailangan ibalik po yung pondo. Tama po ba? Kung yung disallowance. Opo. Naibalik po ba? Hindi po kasi ang remedy pa po nila pwede pa po silang may remedy pa po sila na mag-appeal. So yun po. Tapos ang nangyari doon sa 2022, may decision, meron po silang final na motion for reconsideration na pending resolution po. Sa COA po ba o sa SC? Sa commission proper pa din po. Commission proper. So yun po, nakalabas na po ba ng desisyon ng commission proper? May pending MR pa po sila. May pending. Magkano po yung total na inaantay natin na ibalik ng OVP at DepEd? Yung sa OBP po, 73,287,000 yung fourth quarter. Yun po pa lang sa 2023, na-issue po kasi namin yung ND is March 31, 2026. Within the prescribed period pa po sila ng 180 days to appeal po sa commission proper. Kaya nga po, ang tanong natin, bukod sa OVP, meron din po tayo pinag-uusapan sa DepEd, di po ba? Magkano po itong total kung alam ho ninyo ang kailangang ibalik, ang inaantay ninyo? Yung sa DepEd po kasi may na-issue kami na credit notice dun sa first and second quarter. Tapos yung sa third quarter po, under review and evaluation pa po. Kaya nga po, magkano? Yung Alam niyo sa po ba? DepEd po is 112.5 million. From 2022 to 2023 po yun? Wala po silang budget for 22. First to third quarters po ng 23 yung sa DepEd. 112. Sa DepEd po, magkano inaantay nyo? Yun po yung 112.5 million. Sa OVP po? Sa OBP po is 375 plus 73.287 million po. So magkano pong total lahat? Mga hindi ko na mga 4 million ay 400 plus. 450. Opo. Okay. So yun ang inaantay po ninyo. Yung sa OBP po. Opo. So hanggang ngayon inaantay po ninyo. Opo, kasi may mga remedies pa po sila na Okay. All right. Maraming salamat po. Yun lang. Okay. So may mga remedies pa sila. Imagine ka na. May mga remedies pa sa dili pa final. Wala pa mahigala ang kanang gisubmit ni VP Sara dito sa Commission on Audit. Buti pasabot nga wala pa notice of finality of decision. Wala pa. Dapat na pa di sa kuha karon nga stage. Ato pabuton ang kuha sa ilang final nga decision kung tinuod ba nga dunay problema. Wa mamauh ang liquidation ni VP Sara. Dili pa ni conclusion kining duha ka mga auditors nga gi-present because ang ilang trabaho is only recommendation. Ang muhatag og final nga decision ang komisyon. Unya na pa man sa period nga mo appeal. Man gipunta ng Erwin Tulfo unya usa man wala pa because may mga remedy pa sila. Buti pasabot do na pay mga remedyo sila. Unsa man ang remedyo? Lain ang remedyo nga kuan ha. Doon na pa yung mga remedies. Doon na pa yung mga remedyo. Doon na pa yung mga, kung ba, mga ways. So, muna magkaingon ka nga nung naabot naman taan ni daing impeachment trial, nga, wa pa man mahuman day ang kuha, ana, wa pa may decision ang kuha kung kanang notice of disallowance, final na ba na o di pa. So ako din nag-explain lang ko ha, nga mauni ang sitwasyon.
Napas la sa within 180 days. Wa pa mo lapas. Imagine nga, wa gani gilaktawan na gani nila ang kwan. Ang notice of suspension, niditso sila sa notice of disallowance. Despite the fact nga ilang gilaktawan, wa pa gyapon mahuman ang kuwa. Kay kung paabuton ang kuwa, unya moingon gyud ang kuwa sa ilang final gyud notice of finality of decision nga do na gyud sa si VP Sara dire sa iyang liquidation. Mo na panahon na nga mabasis na nga wa day gyud maliquidate ni VP Sara ang iya mahigalang dunay failure of liquidation. Pero pabuton pa gud nimo abtan tag sunod eleksyon. Mao ba ni nga gidali? Kadili pa man hinog ning kasuha og maohon mga sukiti pa na on the basis nga ang confidential funds wa magkadimao kay naklaro ba ya nga kanang paggamit og alias mamuto gikatawan pa may regis piatos pagpangutanan di man silent man ang kuwa circular kuwa joint circular silent ana nga mogamit og alias because intelligence work man gud ni. Mo na si Lacson makarelate ana nga of course for practical reason mogamit gyud ka og pangan nga dili tinuod. Mogamit gyud ka mga aliases because ni amanta sa confidential man nga hisgutanan. So nga to ba lang kung dunay mga kakulian din ha unsa kasad-an si BP Sara unya wa ma-follow ang proper procedure mukha na mga tao moalma ang mga tao ana. Straight to the point. Mualma ang mga tao ana dili malikayan ba dili man kwan. Kani ako mahigala i-discuss lang nato ba kani ako nasulti lang ko kamatuoran. I know nga kining mga DDS kanamina na corona lipay sila. I know nga kining mga kontra sa mga Duterte suko sila nako. Wa man sa man inyong kasukan nga kana mo man tinuod gigawas man na. In fact ako bitang gipabati primero si Chis Escudero gyud. Sunod kini si Tulfo. Nangutay naman unsa may tubag sa gakuha dahil may mga remedy pa sila. Naapa sa within 180 days, prescribed period nga 180 days. Wa pa din ni ma-final. So dili pa final nga si VP Sara sad-an sa ila mga higalang pag-audit sa kuwa. Ning ano naabot naman taan ning impeachment nga stage. Nakinigot aron naging matangtang si VP Sara diha. Sige lang pero mo ilang gusto pero kana nga masatisfied ang mga tao nga angay siyang tangtangon kay kung inani nga gilaktawan man na. Ako'y ko na sa akong atol pagpaminaw ana. Ya kumingon gyud ko nga ang procedure ha permiro ana AOM Audit Observation Memorandum. Ang sunod ana nga step notice of suspension. Ang sunod ana nga step notice of disallowance. Nya do na pay remedy nga 180 days. Whatever decision mahigala na pay 180 days nga apilar. File pa kani motion for recon. Napay mga remedies ba? Nya kini gilaktawan man ang notice of suspension gilaktawan diretso sila og notice of disallowance gidali gyud. Na mga tao mingon man oy, ngano inyong mga inana man. Nya kang Romualdez Bengalo man ang mudagan. So kini ato mahigala, igaw ta na sultis tinuod ha. I know lain-lain man mga higala og kuan ako na ko'y panahon mo basa sa mga text mga comment sa Facebook og sa YouTube nako nga channel daghan man kaayo prebuyag. Ang nagnubag ana naay mo bash na poy mo tubag atong mga listeners sila ray nagtubag-tubag ana. Pero aron nga di magsakit ang dughan adtong mga di makauyon sa kong komentaryo. Nara ninyo basta nga ako igor ako nasultis ka maton mo man tinuod nga ang step by step sa kuwa gikan sa notice of AOM, sunod na notice of suspension, sunod na notice of disallowance. Wa na sila mo issue og notice of suspension ni BP Sara. Niditso sila sa notice of disallowance. Nya even nga niditso sila, napay daghang remedies. Isa man nag-ingon siya kini taga-kuwang, ang daghang pang remedies. So muna mga higala, medyo ang atong ko dani kung konbiktuhon gyud VP Sara although kiniron delikado ni mahigala mga senator judges maningkamot po sila kuan kay pila ka buok ang mga re-electionist ani by 2028. Ang ilaman pod nga karir mo ay nakataya ani. O moingon nga konbiktuhon ninyo pero kinalan nga masatisfy ang mga tao kanang dili ba kayo injustice ba? Kay kung injustice kanina makabantay mga tao grabe sad sa ilang gihimo.
Ikon lang ka naman dili kay klaro po unta. Kaya imagine ha, ang survey ba yaron mga kagalaan katong latest survey sa Pulse Asia o sa SWS Inday Maris? Sa kamangita, imagine, kung tanawon lang ni mo daan, gawas kang VP Sara, taas magyapon sa score. Sa magyapon number 1, number 2, mahigala si Leni Robredo. Tanawa lang mga senatoriables Inday Maris, kita ka sa mga senatoriables, mas taas pag score si kinini ang Jinggoy Estrada, suod pa sa top 12. Nya kini si GBL, si tutuas sa number 20. Masa may bot pasabot, anak? Masa may pas nga no manak na inana man? Nga tuwa mga higala si Jinggoy, mga kailan na priso naman to, kay mao lagi na doon pamasangil, mga higala, pero nga nung musuod man siya sa top 12. Nya nga nung kinis GBL, si to, mga higala, di man musuod. To naman si K20. Nga gawas doon man na siya diha. Apektado yung karir. Muna bantayanan sa mga senator judges ron nga magkiat gani sila diha sa ilang pagdesisyon. Ang mga tao mo bawas, mo ribinta ang mga tao ana. Una nga klaruhon lang gini mga sugid tig paminaw. Ha? Kini ato mahigala kuan lang kini ato analysis ning ato mga kagalaan nga kanang mga senator judges whatever decision nga ilang himuon nga at least supported ba nga sakto nga ilang desisyon mo nang nindot kay paminawon ba tong prayer gipa-pray mga higala si Tito Soto. Nindot ang iyang prayer, I hope nga katong iyang prayer sa tinuod nga kuan maupod ta. Nindot ang iyang pagampuoy nga giyahan ta ana unsa gi kamatuoran ana. Unsa gi hustisya. Kana kuno dunay proseso mga higala nga gilaktaw-laktaw ninyo, doon na ba'y hustisya? Dakong question kana. Gilaktawan man gyud bisan unsaon pa mga higala. Ha? Notice of suspension ang sunod unta nga i-issue human sa AOM. Pero gilaktaw, giditso may galawan na tagay opportunity ang OVP nga maka-explain. Miditso sila og notice of disallowance. Karon na ana, notice of disallowance. Napa may remedy. Isa man ingon ang witness. Wala pa'y final decision because may mga remedy pa sila pasabot. Doon na pa'y mga remedyo sila. Doon na pa sila mga napa sa period ba nga napa sila pwedeng himuon. Wala pa mga higalay notice of finality of decision. Anang decision sa kuha. Paita ning kalakiha may galabi na. Madugay, hinaot lang taha og unsay sunod lang ang mga witnesses nga mapindawon ko nila mga higalas BP Sara nga. At least mga tao makaingon ba nga ngayon naman sad. Dili gani matandog ang mga tao ana, delikado kini mga senator judges magkiat ni sila sa desisyon. Ang ilang karir may nakataya ana unya. Straight to the De kalibreng talakayan. De prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.